Salamat kayo sa pagpaminaw. Kini na usad ang inyong pobre ubos nga alagad nga nagsulti karon. Mayong adlaw atong tuki-tukion sa makadiyot kining naitabo sa atong panahon karon. Daghan na kayong mga katalagman nga atong sinati na batyagan karong panahon na gubat, linog, bagyo, tsunami. Halos tanang nasod naka-experience nini nga ngilngig nga katalagman. Pero kaning mga hitabuang nang ngilngig nga mga katalagman gipanagna nang ginidaan sa Ginoo, gipanagna na diha sa balang kasulatan. Ang mao kini timaan nga atong Ginoong Hesukristo hapit na moabot. Pulo wa ta kay baw kanus pero hapit na kay mao niyang science nga giingon nga karong atong na experience karong panahon na ang gubat naa kaning bagyo parihan sa naitabo sa bagyong Yolanda, almost 10,000 ang namatay. Kunya sa nagkalain-laing nasod na experience ang grabing pagbaha, daghan ang nangamatay. Recently nahitabo pila ka libo ang namatay dito sa Libya. Kunya linog dito sa Morocco. Unya mas worse po gyud ay mga kaigsunan na kaning pagsimba gyud sa mga binuhat ra sa Ginoo kaning gitawag og satanism. Usa sa ni nga sign nga gingon sa Ginoo nga mupadayag ang yawa, wala na'y tago-tago, wala na'y ko kahadlok kay nahibaw naman siya nga hapit na muabot ang iyang panahon. Hukman siya sa Ginoo nga mga kauban niyang mga demonyo. Mao na naning kamos sila pagayo nga ang tao dadon ngadto sa impyerno. Ang yawa na ningkamot nga ang tanang tao dinhi sa kalibutan dadon sa impyerno. Mao bitaw ang simbahan kanunay nagpahimangno kanato nga taliwala sa mga katalagman, tentasyon, kining pagpahulga sa atong panahon karon. Dili pa ni katapusan, pero nagpasabot kini nga hapit na gyud moabot ang atong Ginoo. Ang ipasabot sa Ginoo day nga kinahanglan mangandam ta sa atong kaugalingon, atong iandam atong spiritual nga aspeto kay wa ta masayod kanus ata mamatay, kanus ata kuhaon sa Ginoo, kanus ata maapil ba ta sa mga katalagman nga nahitabo karong panahon na, ug kanus man ta lig-on diya sa to pagtuo nga magpaabot pa dayta nga atong konsensya mawagtang diya kanato. Pasalamat nga natay konsensya mga kaigsunan, kay ngano kung wa tay konsensya kuanta kandidato ta sa impyerno. Kaning konsensya kung pa sa akong professor sa English professor na usak siya ka katikista karon, retired teacher sa UC, na nagingon siya nga conscience is the voice of God. Yan mabasa man sana sa katikism. Ang tingog Ginoo diha sa atong tingog sa Ginoo sa atong kuan, sa atong
Spirit sa. Ang conscience din nato day is the voice of God. So kung makahimo ganit tag sa labi na dako mortal, pasalamat ang nagbasod ta kay pinagis pagbasod nang may sakramento sa kumpisan. Ug bisag kanunay pata makasala, pero ang mercy, ang kaluoy sa Ginoo, kay gitawag man sa hari sa kaluoy, ato nang pahimuslan ang iyang kaluoy, mao na nga maningkamot ang kinabuhi tang matarong kay ang katalagman, di ba, mapit ta sa katalagman, mamatay ta diya sa disgrasya or sa natural death, pero at least nagapangandam ta sa di pa moabot ang Ginoo, ta kay baw nga wala na ta nining kalibutan, na mao na ang buot sa buot individual judgment sa Hebreo 9 bersikulo 27. Manikamot ta sa tong kagalingon nga makapahimot sa Ginoo, makatuman sa iyang mga sugo, kay mao gini ang atong ikapahambog, pakita ngadto kung matubang ito sa gingharian sa langit sa adlong paghukom. Yes, di na ako tason pagayo, diri na lang kay saba kay gawas, di ko konsente. Salamat kayo sa pamaminaw, naot nga naa kamo sa mayong panglawas, di lang kayo sa panglawas atong unahon ng espirituhanon nga aspeto, ibalance sa atong kinabuhing Diyos, kinabuhing isip tao aron mabuhi ta ning kalibutan na. God bless you all. Ave Maria.